Traffic advisory mga kapuso, kadalanan sa Barangay Luok, Mandaue City, di na pwedeng magian og himuong shortcut paingon sa Lapu-Lapu City matag peak hours. May mga oras nga ipatuman ang dugay na napasar nga barangay ordinance. Ang report ni Nico Serino. Sa mga kadalanan sa Luok, Mandaue City, nakaplastada na kining mga signages pahibaw sa mga motorista. Abiso kini sa mga oras, matag 4 p.m. hangtod sa 7 p.m. kundiin dili mamahimong kaagian ang maong mga kalsada sa mga paingon sa direksyon sa First Bridge sa Lapu-Lapu. Inay sa naandan nga highway sa DM Cortez o AC Cortez, may mga motorista nga sa Luok mag-agi aron mas daling maabot. Alang sa uban ng mga motorista labi na kininggikan sa Cebu City ug Mandaue paingon sa Lapu-Lapu City, kini makalsada sa Barangay Luok ang nahimo na nilang daw shortcutanan aron mas dali maabot sa unang taytayan. Pansugod karon, iimplementar na kini nga gikan 4 to 7 p.m. idili ang mga muagi paingon sa Lapu-Lapu City. Matud sa kapitan sa barangay, di man sabgyud kuno nga dili na sila magpaagi sa Barangay Luok apan may mga oras lang nga idili kini. Nabantayan nila, grabe na kuno ang traffic ug apektado na sab ang ilang mga residente sa dapit. Kinita ang panginabuhi sa tricycle driver nga wala reklamo jud nga mo na ginang lisod na nung kayo mis maglakaw ang mga tao ang mulakaw na lang kuyaman po sila kay tungod sa dagkong mga sakyanan o kanang kining mga container van bisag unsal lang mga dagkong sakyanan nya samot pas dili gud sila taga Luok. Pebrero pa ning tuiga napasar ang barangay ordinance kabahin sa maong kamanduan apan karon ra kini sugdan sa pagpatuman. Nang hinaot ang opisyal sa pagsabot sa mga motorista labi na kay pipila ka oras raman sab kini sulod sa usa ka adlaw. Kung malapas na ng orasa, pwede sila kaagi. Ang ato lang ang peak hour, ang ka-traffic, kay gamay ra king daan sa Luok. Nya dagko ang mga sakyanan. Ora ginay ako dili wa ko mag-ingon nga dili pagian. During peak hour gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.